Dugay na silang chatmate, nagkauyab sila tungod sa internet. Gi-edit pa ang picture, proud kaayo siya kay sa Facebook gi-post pa. Wala niya damha, kalit giaway siya. Iyang uyab di ay may sabit ug may asawa na. Ang ako ang amigo, naa siya'y uyab nga OFW. Grabe niyang lipaya, kay iyang uyab mo pa uli na. Nagkita sila diretso sa hotel na. Pagkamalasa kay hapit siya gipatay sa bana. Daghan ang nailad sa internet, kay nagtuo nga sila single pa. Single dad daw o single mom, pero di ay gikabit lang ka, unya mo utro pa ka. Nagpadala siya kwarta sa uyab niyang murag Maria Clara. Grabe niyang ilara, kay ang profile picture puwerting gwapaha. Puser di ay to, bayot ang tag-iya. Gihut-hutan siya, nahurot iyahang kwarta. Daghan ang nailad sa internet, kay nagtuo nga sila single pa. Single dad daw o single mom, pero di ay gikabit lang ka, unya mo utro pa ka. Puwerting di malasa, kay ilang pagtuo may forever na. Ay nagyud mo pa ilad sa Facebook, sa imo og sa WeChat. Kung tinuuray man nga kamo magkadayon, pagkaswerte nimo kay wala gyud kaniya giloko. Sa internet inday, tagsa na lang yun ang seryoso. Sa internet dudong, tagsa na lang yun ang seryoso.